Doon na lang ang panahon, iksun ng Diyos kapit na siya. Mubalik, ikaw o ako, iyan kuhaon, sukatong na siya. Ikaw o ako, iyan kuhaon, laylo talipay ang ating matagam-taman, kauban na siya. Pagkaaning lutong kataho, ang langit tulong-bulawan ang ating pagalaktan daw sa langit ang iyang kadan ang siyudad Kapulawan. Ang Diyos ang atong kauban, mga luha iyang pakila, wala na'y kamatayon, Jesus. Lundon tanan kalipay, uban sa atong Diyos, kanindot ang langit siyudad na bulawan, daw sa langit ang pagkatumbang, dayanan sa mga gila na bato. Suba sa kinabuhi, kristal na buhing tubig, inanas sa trono sa Diyos. Doon na lang ang panahon, iksun nga ang Diyos hapon na siya. Mubalik, ikaw o ako, iyan uhaon, sugaton na siya. Ikaw o ako, iyan uhaon, lalino panganod, lulog kalipay ang ating matagam-taman, kauban pa siya. Ang Diyos ang atong kauban, mga luha iyang pangilan, wala na'y kamatayon, lulog tanan kalipay, uban sa atong Diyos, kanindot ang langit na matapos. Ang Diyos ang atong kauban, mga luha iyang pahiran, wala na'y kamatayon, Jesus. Salamat Ginoo ni ining mga tagna, ining mga adlaw diin kami nagmalampuson tungod kay kauban man kanamo, magapadayon kami uban sa imong pulong punos kinabuhi. Sangkapi kanunay kami. Ug salamat sa ngal ni Kristo nga among Dios. Amen. Padayon ta sa series 1 Corinthians chapter 3. Praise God. Ug mga adlaw, schedule ang atong water baptism diri sa atong simbahan human sa atong pamahaw alas 9. Kay dali raman gyud nang orasan mudagan. Okay.
1 Corinto Kapitulo 3, versikulo 10, padayon kita. O ang magsusulat niini mao si Pablo. O tungod niini, nahimo ni Pablo kining giingon na maalamon nga magtutukod. Tungod kay ang simbahan manggud nila kaniadto sa Corinto, dunay mga garabi nga pagkabahin-bahin. Okay. Dunay mga nakasulod, usab nga gitawag og mga troublemakers. Di gyud na malikayan nga ang simbahan basta pagatukuron na gyud nay pagkabahin tungod kay kung asa gani ang buluhaton sa Dios na usab ang muopos. Masayod kita kung kinsa ka nang mag-opos, walay lain kundili ang iya sa kangit-ngit. Okay. Dunay pagkabahin-bahin o dunay pagkapundok-pundok dito sa ilang simbahan. Aron ang tuyo niini i-destroy ang ilang simbahan. Okay, tungod niini nga sitwasyon nahimong peligro ang ilahang kahimtang tungod kay ang simbahan nga aduna nay pagkabahin-bahin, aduna nay plano na gubaon o maingon ta na dunay pagkadelikado tungod kay ang ilang destiny, okay, ang ilang panulundon posible maguba usab. Okay, ang gitawag final destiny. Mao na nga ang pulong sa Ginoo mao gyud ni siya ang mupasiguli o muhatod ngadto sa malampuson nga pagkatukod ingon nga simbahan. Dili nagpasabot na simbahan building kundi mga tao ang buti pasabot niini. Okay, so nagkinahanglan gayud sa ilang panahon kaniadto ang mga taga-Korinto, nagkinahanglan gayud nga sila makakita na niini aron matabangan nila ang nagkabahin-bahin nila nga panagtigom. Busa si Pablo nagahisgot siya mahitungod sa verse 10. Nagaingon siya na ang matag usa, each one should be careful. Ang matag usa kinahanglan mag-amping, magmabinantayon aron nadili kita mga wala diha sa gitawag the eternal destiny. Okay, so gikinahanglan kita nga magmaalamon, wise builder. Matag usa dili lang kay kining mga tagwali sa mga Bible study kundi kita nga naminaw sa pulong ikaw ang magtutukod sa imong kaugalingon. Kay kung ang imong kaugalingon matukod sa insaktong pagkatukod, dili gyud na siya maibot ug malarot. Amen. Okay. Mao ni ang gitawag a wise builder. Dili pwede na igo lamang kitang muduol sa simbahan og maniid apan maningkamot kita na makagunit, makapamupo og mga maayong butang nga langit nun. Kay kining giingon magtutukod, dili lang usa ka tawo kitang naminaw. Ang tanan nga mga sakop niining buildinga, kining tigpaminaw, magsisimba. Ikaw ang giingon wise builder, be wise. Pag maalamon kay kun maalamon ka nga iya na sa Ginoo, mahimo kang kusgan og lig-on. Og tungod niini ang pulong sa Ginoo, maunay muhatag kanimo kusog. Bisan unsang hangin sa pagsulay ni ining kalibutan na dili gyud ka matarog. Palakpakan nato ang pulong sa Ginoo. Moto ni ingon si Ginoong Hesus kang Marta, Marta, usara gyud ang gikinahanglan, paminaw. Amen. Okay, so tungod ni ini makita nato na miingon si Pablo tungod sa grasya sa Dios nga gihatag kanako, I laid a foundation as an expert builder. But pasabot na ng word expert is skillful or skill. Unsay but pasabot ni ini batid.
Batid siyang magtutukod. Dili batid nga magtutukod tungod kay maayo siyang manulti, kundi tungod sa grasya nga gihatag sa Ginoo. Walay labot ang kaalam sa kalibutan imong emerge dinhi sa kaalam sa Ginoo, dili magsilbi. Mao na nag-ingon siya dinhi sa verse 18, ayaw pagpalimbong sa imong kaugalingon. Do not deceive yourselves. If anyone of you thinks he is wise by the standard of this age, kung nagunahuna man siya nga maayo siya ug abilidad, talento siya niining kalibutan na, nag-ingon siya, kinahanglan magpakabuang una siya. He should become a fool. Nadakpan ako kanang word na magpakabuang, FOOL. Sa kadugayon sa among pagpangalagad, uban sa akong asawa, niyaman si Yaya dinhi, tigulang na gyud si Yaya, may edad na. Si Alma nga asawa ni Bubong. Kung sa itong 1980s ba to or 1990s pa ba to? Nag-drive ko sa sakyanan. Okay. Nag-apil pa kong pamasahero din sa Tagum, paingos Pantukan. Pagkahapon, niabot ko diya sa Tagum, gitagbo ko sa kong igsuon, ingon siya, naay ampuanan, nasudlan og dili maayong espiritu. Okay, si Alma. Pagkahuman, nagtrapo ko, naghinlo ko, ni Adtumi, dito among ministeryuhan, kadtong babayahan nga si Alma. Naasawa gito sa akong pag-umangkon. Pag-umangkon ba to? Okay, naasawa gito siya. Naulian man. Samtang nagwali ko, naa si Alma sa likod sa kortina. Kalitan niyag palong ang suga. Kay wala na siya sa una-una. Makadaghan niya gibuhat kadto. Hangtod nga naulian siya, giampuan siya, naulian siya. Sa dihang naayo siya, unsay iyahang tubag, naunsa di ay ko. Ang tao di ay mabuang, wala siya, dili mahibalo. Busa ingon ang Biblia, he should become. Kung doon na may nagunahuna nga siya maalamo ni ini standard sa atong panahon karon. Ingon ang pulong, walay labot ang kaalam sa kalibutan. Amen. Walay labot. Kung gusto man siya nga magpagamit sa Ginoo nga maalamon, ingon ang Biblia, kinahanglan iyang i-erase ang tanan niyang nahibaluan o niya, sudlo niya ang kaalam sa Ginoo. Magpakabuang una siya. Okay, so mauning giingon, if anyone of you thinks he is wise by the standard of this age, he should become a fool. Si Pablo, wala siya mahimong expert builder. Tungod kay may abilidad ba ka siya? No. O baka maayo siya o mga record sa mga university? Wala. Ang iyang pagka-skillful, ang iyang pagka-batid, gi-provide sa Ginoo aron gamito niya pag-reach out sa tao. Bisan kamo, dili nato masukod ang kaalam sa Dios. Bisan ang tao, siguro makita nimo nga makaingon ka kana siya mas ubos na siya kay kanako. No. Pwede gamiton siya sa Ginoo, mas labaw pa. So dili ta muhukom sa tao. Si Pablo nahimo siyang batid nga magtutukod. Okay. Paul was an expert builder because of the grace. Tungod sa grasya sa Ginoo. Kining giingon grasya, it means to be enabled, makahimo, empowered, gihatagan,
sa gahom sa Ginoo. Mao gani kadtong sa Luke chapter 10 nga nanglakaw ang 72 sa tinagurha. Kung imong pamalandungan kadtong mga tawhana usa sa mga ordinaryong tao. They were only the fishermen, fishers of fish di ay, mananagat sila. Apan sa ilang pagpamauli, they will have a great astounding. Nahibulong sila. Nganong nahibulong man sila? Ingon sila, "Uy, Ginoo, sa imong ngalan, ang mga espiritong dautan, magapatuo ka namo. Dakong kahibulong." Ngano? Tungod kay gi-empowered sila sa Ginoo. Gihatagan sila, gahom sa Ginoo. Sama ni Pablo, kung imong tanawon ang libro sa buhat, grabe ang gihatag. Mao nang giingon, God given me grace. Nagahatag siya kanako og grasya by the grace of God. Ang grasya nga gihatag sa Ginoo kaniya wala magpasabot tungod kay usa siya kamaayo o expert na daan. No. Gamiton niya ang tao nga tan-aw ni mo morag walay bili. Tan-aw ni mo morag dili mahimo, makahimo. Mahimo sa Ginoo. Tanang mga butang is possible. Atong palakpakan ang Ginoo ni ana. Sumao ni siya. Okay. So tungod ni ini, ang giisgutan ni Pablo na giingon dinhing building, Paul was not talking about a building. He was talking about people, mga tao ang iyang giisgutan ni ini. So kay mga tao man ang giisgutan ni ini, ingon siya, kinahanglan magmatngon ug magamping siya kung giunsa niya pagtukod ang iyang kaugalingon. Dili nato ingno na tungod kay dugay na siyang nagkristohanon ligon, dili ba makakita mo mga kristohanon na dugay na kaayo pero mga luoran lang gihapon. Kung makakita kag kristohanon nga ni ana wala pagkana maligon. Siguro dili bulawan, dili salapi, dili costly stones, kundi naan gyud na sa kahoy, sagbot, dagami. Okay, atong palakpakan ang pulong sa Ginoo. So mao ni ang grasya. Ang grasya sa Ginoo mang kusog, gahom ug abilidad to reach people for Jesus Christ. Mao gani na muampo ta before mulakaw, gapusundaan. Okay, kay nga naman, we are just only depending of His grace. Wala ta mag-depend sa atong kaugalingong kaalam. Wala ta mag-depend sa atong experience, but we need to depend atong nga ingnon lang sa kaugalingon nato, nagadepende ako sa kusog sa Ginoo. Amen. Sumao na siya. Sa unang panahon, magkita sila diha sa panimalay. Daghang mga panahon na si Pablo, didto niya itagbo ang mga tao sa mga panimalay. Kay kini manggong giingon ako ganihan na building, dili gyud ni siya literal mga tao kini. Church, tao. May panahon dito sila sa langob. May panahon adto sila magsabot magkita sa kahoy. O baka asang lugar nga makatigom sila. Kay aron i-distribute niya ang pulong sa Ginoo, kay ang pulong sa Ginoo mao man kini mohatag og kusog. Hayahay ta karon kay bisan mag-ulan, walay problema. Pero sila sa una, praise the Lord. Ingon ni ana kalisod. Ang tuyo ni ini mao nga ang tanang nakadungog ug ang tanang maminaw.
makabaton siya og dakong pagsalig, ilabi na niining umaabot nga panahon, makuyaw. Pero salamat kay naisaad sa Ginoo tungod kay ikaw nagmatinud-anon. Amen. Tungod kay ikaw nagmatinud-anon, tagae ragod og microphone si Nonoy. Okay, tungod kay ikaw nagmatinud-anon, ilikay. Wow. Praise the Lord. Revelation chapter 3 verse 10. Okay. Okay, ingon siya dinhi. Since you have kept my command and endure patiently, I will also keep you from the hour of trial that is going to come upon the whole world to test. Praise God. To test. Kining giingon sa Biblia na kalayo, sulayon. Ang bulawan, ang salapi, ug ang mga costly stones, ug lain na usab ang kahoy, ang sagbot, ug ang dagami, iagi sa kalayo. Dili gyud ni siya literal na kalayo. Okay. Unsa man di ini? Dili gyud ni siya literal na kalayo. Kun dili, unsa man ni siya? Kining moabot nga mga panahon diin aduna na gitawag judgment. Praise the Lord. Trials. Pag moabot na gani kini, praise the Lord, makabenepisyo kadtong gilig-on sa Ginoo. Atong palakpakan ang pulong sa Ginoo. Makabenepisyo kadtong naa sa kamot sa Ginoo. Kay ngano, tungod kay kining adlaw nga giingon, the building of the church will be inspected. Kinahanglan gayud na ako, ikaw, kita, nga mga gitawag katawhan sa Dios. Doon na gayo adlaw sa pagsusi niini. O kining adlaw is sure to come. Okay. O tungod kay mahitabo man gyud ni, every believer will be manifested, mapadayag, and declared. Mapadayag gayo dugunsa ang status, ang iyang kahimtang, ug ang iyang pagtukod sa iyang kaugalingon. Walay believer na exempted. Every believer or every single believer will stand before the Lord. Hallelujah. O kay kitang tanan matubang man, tubangan sa Ginoo, ang atong mga buhat will revealed and tested by the Lord. Test by the Lord. Mapadayag. Tungod kay ang tanan, buhat, every single work will be tested. Sulayon kini. O kining giingon dinhi na pagsulay, sulayon, kining giingon dinhi kalayo is constantly used as a symbol of judgment and terrible trial. Kining last days nga moabot, praise the Lord, diha na makitaan ikaw kung giunsa nimo pagtukod ang imong kaugalingon. Hallelujah. Amen. Amen. The kingdom of God is not meat nor drink, but unsa to? Wala pong kainomdom. Righteousness, peace, joy from the Holy Ghost.
Kining righteousness, peace, joy, bisan pa unsa ka severe sa trial, magpabilin yun ang righteousness. Magpabilin ka sa peace o malipayon gihapon ka. Ang severe trial, kaning giingon fire, judgment. Hallelujah. Bisan unsa ka grabe ang dagan sa panahon nga moarag, maguba na ang kalibutan halos, magpabilin ka sa tinuod nga pagamatarong, magpabilin kang malinawon, unya malipayon sa ngalan sa Ginoo. Walay kahadlok o kabalaka, palakpakan nato ang pulong sa Ginoo. So mauni, okay, ang tanang mga materyales, nga gisgutan ako kaganiha, wood, kahoy, sagbot, dagami, sa pag-agi sa trial, severe trial, praise the Lord. Okay, kamo na lang mahibalog unsay gibati ani. Tanang kuyaw, tanang kaguol, busa, ayaw kalimot, nag-ingon ang Ginoo, Marta, usara ang gikinahanglan sa tao. Walay dato karon, praise the Lord. Walay pobre karon, ingon ang Biblia, managsama. Proverbs chapter 22 verse 2, managsama. Sa milabayng mga panahon, gialaw sa Ginoo to kung unsa ba. Apan karon makita nato, lockdown. Pero salamat sa Ginoo, nag-ingon siya, dili kita niya biyaan. Dili niya kita talikdan. Ang nakamaayo lang kay naata sa kamot sa Ginoo. Atong palakpakan ang pulong sa Ginoo. Okay. Adto ta sa giingon kahoy. Okay? There are the perishable and combustible. Ambot pasabot kining madunot o kining mga sunogra. They are the materials and things of this earth that are corruptible. Mao di ay ni mataya, rust, decay, madunot, and deteriorate, magkalaglag. Scripture says they can be compared to wood, hay, and straw. Mao di ay ni kanang matayan, madunot ug malaglag, deteriorate. Mao ning giingon sa Biblia na wood, hay, and straw. Unsa man di ay ni? Okay, Matthew chapter 6 verse 19 and 21. Basaha, Brother Noy. Matthew chapter 6. (19, 20, and 21. Ayaw kamo pagtigom og mga bahandi alang sa inyong kaugalingon dinhi sa yuta, kay tay-an lamang kini og kutkuton sa anay o kawaton usab sa mga kawatan. Pagtigom hinuon og mga bahandi alang sa inyong kaugalingon didto sa langit, diin walay taya og anay nga makakutkot niini, ug walay mga kawatan nga makakawat niini. Amen. Bahandi, pagtigom kamog bahandi means word. Praise the Lord. Do not store up for yourselves treasure. Pero di maginamalikaya na mga bahandi. Pero unsa to ang nadungog ganiha? I-confiscate tanan nga naa nimo. I-confiscate kung dili ka magpabutang sa marka na iya sayawa. I-confiscate. Apan kung magpabutang ka sa marka nga iya sayawa, congrats. You can travel anywhere. Naa kay maayong passport.
Praise the Lord. Pero nagtuo ko, ang yawa walay pagbati sa gugma sama sa gugma sa Ginoo. Ang tanan nga iyang gisulti, ang tanan bakak. Kay ngano siya ang the father of lies. Siya ang amahan sa tanang bakak. Tanang gisulti niya, moarag maayong paminawon, pero deception. So ingon ang Ginoo, pag maalamon kamo, pag maalamon, be wise. Okay, ingon siya, do not store up for yourselves treasure. Kining bahandi ni ining kalibutana. Usa ni siya ang mahimong obstacle sa pagkahamtong sa tao. Tinuod na, dili man gyud hinuon tanan, pero kasagaran. Tungod sa iyang pagkaanaa, tungod sa iyang dungog, fame, tungod sa iyang pagkakinsa siya, ilado siya, bahandianon, mayaman, mahinder, mahimong babag, ang bahandi nga naa niya, ug lisod, mo ito niingon na Ginoo, pagkalisod sa mga dato, ang pagsulod sa gingharian sa langit. Hallelujah. Wala magpasabot nga wala ta magkinahanglan, wala baya ta maglisod. Ang tanang gipanalanginan sa Ginoo namin. Pero wala tay hunahuna na mas mulabaw pa diha. Gitawag ta sa Ginoo nga walang wala o giusab sa Ginoo nga itong kahimtang. Kaniadto kinsa man kita kaniadto pagkalisod. Karon giusab kita. Mao lamang kanay hulagway og figura nga kita pamilya sa Ginoo. Kaya nga tong Dios man sa panalangin. Apan dili lang kita mag-agadiha kundi punah ang sulod sa imong kasing-kasing. Amen. So unsa kining giingon kahoy, unsa kining giingon sagbot og dagami, mao di ay kining bahandi. Ang bahandi niining kalibutana kung maoy unang gihigugma nimo kay sa Ginoo. Praise the Lord, hallelujah. Masunog kini. Pag abot sa gitawag na severe trial, kalayo, dili magyud literal na kalayo ang agian ani aron masunog. Pagsulay nga grabe, diha na. Mupiyagak gyud ang tao ni ani. Mulinya gyud ang tao ni ani. Nakuha ba ang pulong sa Ginoo? Unsa pa? Mark chapter 4 verse 19. Marcos kapitulo 4. Mga igsoon, mintras ni apay panagtigom, gi-prepare sa Ginoo ang atong kasing-kasing para sa umaabot nga mga adlaw. Nga andam ka na mo na giingon ready. Okay, Mark chapter 4 verse 19. Apan ang mga kabalaka ni ining kinabuhia, ang gugma sa bahandi ug ang nagkalain-laing matang sa mga pangandoy, mupatigbabaw ug mulumos sa mensahe, busa dili kini makapamunga. Mao di ay ni ang giingon wood, hay, and straw. Mao ni giingon mga sunog, the perishable materials. They are the treasures, wealth, and cares of this world. Mao di ay ni. Labi na kung pamilyado ka, o nihabag upa ang imong asawa ng anak na apakay gagmay mga anak. Praise the Lord. Kinahanglan gyud tag kusog sa Ginoo ni ani. Mao nang giingon kun wala si Kristo, wala gyud kitay mahimo. Ay, ning atong panahon. Maayo ba ang pulong sa Dios? Og si Pastor Lapi pa dili na kumuampo sa Ginoo. Nga Ginoo, huno nga in taon kini.
Wala na kay nahisulat na. Ang ato na lang pangayon, Ginoo, liguna kami. Hatagi kami kusog, Ginoo. Kinsa man kaming moatubang ni ining dagko kaayong mga paghulga sa kinabuhi. Liguna kami. Mao nang giingon sa Ginoo John chapter 15:5 nga kung wala siya, wala gyud tay mahimo. Busa walay laing buhaton nato karon mga igsoon. Magmaayo kita tubangan sa Ginoo. Iampo nato ang tanan. Hallelujah. Amen. Manghipos-hipos na. Manikay-sikay na. Kay maudi ay buti pasabot ni ining kahoy, sagbot og dagami, kining bahandi ni ining kalibutan na, kining kabalaka. Kay mao naman gyud kanay naandan sa kinabuhi sa tao, kabalaka. Nag-ingon siya din sa Matthew, praise the Lord, chapter 6. Tanaw na to dinhi, kinsabay makadugang sa kinabuhi, pinaagi sa kabalaka. Maayo gyud ang pulong sa Ginoo, no? Hallelujah. Okay. Ingon siya dinhi, therefore I tell you, verse 25, Mateo Kapitulo 6, 25, busa sultihan ko kamo, do not worry about your life, what you will eat or drink, or about your body, what you will wear. Is not life more important than food? Dili ba mas labaw pa ang kinabuhi kaysa pagkaon? And the body more important than clothes. Ang lawas labaw pa kaysa bisti. Look at the birds of the air. Tanawa ang mga langgam sa kahanginan. They do not sow or reap. Wala gani sila managpugas ni manag-ani, or store away in barns, o na nagtigom sila. And yet your heavenly Father feeds them. Giatiman baya gani sila sa langit ng Amahan. Are you not much more valuable than they? Dili ba mas labaw kapaman kamo og bili kay kanila? Who of you by worrying can add a single hour of his life? Madugangan ba nimo ang imong mga panahon, mga adlaw pinaagi sa pagkabalaka? And why do you worry about clothes? See how the lilies of the field grow. They do not labor or spin. Wala gani silang managkalinyas. Yet I tell you that not even Solomon in all his splendor was dressed like one of these. Luyo sa iyang katahuman, wa pagid siya makahimo niini. Okay. If that is how God clothes the grass of the field, which is here today and tomorrow is thrown into the fire, will He not much more clothe you, O you of little faith? Dili ba mas labaw kamong giatiman? Ingon siya dinhi. Kahibalo ba kamo kung giunsa man sa Ginoo ang pagbisti sa mga grass? Unya ugma malaya ilabay na sila sa kalayo. Dili ba kamo mas labaw pa man kamo nga iyahang atimanon? Amen. Amen. So do not worry saying, what shall we eat, or what shall we drink, or what shall we wear? For the pagans run after all these things. Gani kuno ang mga dili magtotoo, mao na kini ang pagkinabuhi nila. And your heavenly Father knows that you need them. Nahibalo ang Ginoo sa kaluyahon nato. Gunit lang sa pulong sa Ginoo. Amen. Ang kabalaka, ang gugma sa kalibutan,
ang gugma sa mga bahandi ug tanang pangandoy. Hallelujah. Morag na-stress na ang uban. Madungog na nato sa radio na naanay naghikog. Na-stress na in town sila. Naanay, wala nawad-an na sa paglaom. Pero kitang mga katawhan sa Dios, dili gayud kita magpakawa sa paglaom, kay ang iyang saad, walay paglubad. Amen. Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever. Palakpakan nato ang Ginoo. Bisan pa og unsa kalisod ang kalibutan, ang Ginoo maka-provide sa atong panginahanglanon. Praise God. God will provide everything that we need. Tanan nga mga gikinahanglan, i-provide. Ang hangin, i-provide. Praise the Lord. Ang importante, pabilin. Nag-ingon siya, ilikay ko ikaw. Tungod kay ikaw, nag-amping man. Amen. Tungod kay ikaw, nag-amping o nagbantay man, ingon siya, ilikay ko ikaw usab. Okay, usbo na ko sa pagbasa. Praise God. Tungod kay imumang gibantayan ang akong mga kamanduan og nilahutay, endure patiently. I will also keep you. Saad na niya. I will also keep you from the hour makahimo gayud siya. Amen. Panahon sa inipitay, makahimo di ay siya. Ingon siya, from the hour of trial that is going to come upon the whole world to test those who live on the earth. I will keep you. Tiyan mo na, dili basta-basta ang iyang saad. I will also keep you. Maura niya ang giingon, tungod kay nagbantay ka man sa akong kamanduan, og milahutay nga nag-antos. Endure patiently. Wow. Kining kahimtang nato dinhing malipayon, kining kahimtang nato dinhing buhong sa grasya. Labaw pa unya kana nga iyang ibalik. Atong palakpakan ang Ginoo ni ana. Labaw pa diha. Dili nato ikahibulong nga kining mga panahon na muagi gyud ta niini tungod kay nagdali nga pasudlon kita diha sa iyang gingharian og magpuyo nga wala na gayoy sama, puno sa kalipay, maayong lawas. Amen. Maayong panglawas. Praise the Lord. May kagawasan. Wala ni tabon sa imong nahong. Mo nang giingon sa Revelation, wala na'y adlaw. Maayo na ang panahon. Puno sa kalipay. Ang Dios uban kanato kanunay. Amen. Pero kining panahon na, tukura ang imong kaugalingon sa lig-on nga pagtukod. Gunit ug maayo sa pulong ang gisaad sa Ginoo. Walay usa nga iyang laktawan ug walay usa nga iyang hikalimtan. Iyang tumanon. Ingon siya, my word will not come out empty. My word will not come out void, but mutuman, it will accomplish of what I said or of what I desire. Maugyod na'y saad sa Ginoo. My words, ang akong mga pulong, dili mo labas nga kawang. So, kita, gunit, nag-ingon ang Ginoo kang Marta, mata, usara ang gikinahanglan sa tao. Og karon
nakuha sa imong igsuon nga si Maria ug dili na gayud kana mawala pa. Wow, manindog kita. Pagmalipayon, amen. Dili ta angay mahadlok, dili ta angay mabalaka, kalipay. Why makatandog sa kalipay kay ngano niya kita sa gitawag year of the Lord's favor. Kano sa mahuman kining year of the Lord's favor, inigbalik na niya. Kuhaon ta niya. Year of the Lord's favor. Ang kalibutan wala gayoy pabor. Ang mga pabor ni arah kanato. Kay we are the family of God. Taas sa makamot Ginoo, panalangin ni silang mibayaw. Ang imong pulong dili na gayod mausab. Ginoo, imong gipadayag kanamo ang bulawan, salapi ug hamiling mga bato. Panahon sa grabing sulay, dili matandog kini. Apan ang kahoy, ang sagbot ug ang dagami, pag-abot sa grabing pagsulay, Ginoo, dili na mahiluna ang ilang kasing-kasing niini. Tungod kay napuno sa kabalaka, napuno sa kahadlok, ikaw ang among kusog, ikaw ang among kaalam, ikaw ang among paglaom, magpabilin kami diha sa imong harian. Puno ang tinuod nga pagamatarong, magpuyo pagayod kami sa tumang kalinaw, ug puy-an namo ang kalipay sa Espiritu Santo sa Dios. Magapadayon kami nga maging-uban kanimo Ginoo. Dihugi silang mibayaw, mga magtiayon bana asawa kabataan mga apo ug mga bisita ug ginsakpan lig-una kami. Kining tanan na magipasalamatan sa pangalan ni Kristo nga among Dios. Amen. Amen. Hallelujah. Ang tanang mga katawhan sa Dios nga adunay pulong sa Ginoo mingon og amen. Amen. Mao gini bugtong natong paglaom. Amen. Mao nga dili nato wad-on o dili nato pakyason ang mga adlaw sa atong pagsimba tungod kay diha nato mabatunan ang pulong sa Ginoo. Mga pagtudlo, mga pagpahinumdum sa atong pag-alaga diha sa Ginoo. Mao nga tinguhaon nato kanunay. Ingon ang pulong sa Dios nga kinahanglan nga matnguna nato. Kinahanglan nga magbinantayan kita diha sa pulong sa Ginoo. Tungod kay mao kini ang bugtong paagi, bugtong paglaom nga diin sa atong panahon karon. Mahilikay ta. Amen. Mao nga ang pulong sa Dios usa ka pahimangno, usa ka pahinumdum alang kanato. Mao nga pabilin ta sa pag-alaga diha sa Ginoo, pabilin sa pagkamatinud-anon, pabilin ingon nga kupti kanunay ang pulong sa Ginoo tungod kay mao kini ang paagi nga diha sa patukuranan nga maangkon nato ang materialis nga mao ang bulawan, salapi, o bato nga hamili. Mao nga ang pulong sa Dios nagdasig kanunay kanato nga dili ta muundang. Amen. Dili nato i-ignore ang pulong sa Ginoo. Hallelujah. Salamat sa pulong sa Dios. Importante ang pulong sa Ginoo. Mao ra gyud ni atong gikinahanglan. Amen. Dili lang si Maria ang mao'y nakakuha apan kita nakakuha usab niini. Amen. Hallelujah. Atong palakpakan ang pulong sa Dios. To God be the glory. Salamat sa pulong sa Ginoo. O karon magapanindog ta alang sa atong offering o sama sa atong naandan ato lang gihapon nga isuroy ang atong mga basket sa atong
offering, pabili lang gyapon ta sa atong gilingkuran. O dili na to kalimtan ang atong positive confessions. Amen. Hallelujah. As we bring back our tithes and give our offering, we are believing the Lord for jobs and better jobs, raises and bonuses, benefits, sales and commissions, favorable settlements, states and inheritances, interest and income, rebates and returns, checks in the mail, gifts and surprises, finding money, bills paid off, bills decreasing, blessings and increases. Thank you, Lord, for meeting all of my financial needs so that we have more than enough to give into the kingdom of God, to promote the gospel of Jesus Christ. Hallelujah! It's offering time.